everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Una na katog, Joseph. Bantayan ta mo. Ikaw ang dunay sa madurin. Ikaw ang angay matug. Gikulbaan man ko. Tungod rin at sa nitabo ni mo. Sige na, paway na lang. Bantayan tika. Oh, may tao. Lakaw, uban ni siya na sa susi kwarto. Ako na isusig ni inay nanuktok. Oh, Kinsa man kanin nanuktok ang gabi na ko. Andamon ko akong hunting. Wa naman sad manuktok. Mga tao sa kalsada na tingali itong nanuktok. Oh, naana sa ba? Ayaw! Ayaw sa lumi. Ako kini. Ngano ni Aka? kung sa'yo nitabo. May kauban ka? Sa lumi? Ha? Sulti sa lumi? Imo ka ng uyab? Ako si Dr. Joseph Berdan. Bana niya. Bana ni Salome. Ay. Bana. Ay, tinuod yun di ay nga. Minyo na ka. Kuan, gabi na, Olivia. Oh, tuod. Ay, tuod gabi naman di ay. Sige, adto na lang ko. Doc, salamat. Ayaw na. May tingaling nga magkapiyo na mo. Para magkasulti mo mayo. Pero, mas maayo pa tuod. Oh, sige, sige. Kay ganahan sab kog init nga kape karon. Tuwan kasi ilmo sa sud sa paril. Oops. Ako na sab. Ayaw mong tingog. Sinya sirata. Uy, ayaw na magliho ka. Basin na ay nagkabati sa atong pag-ambak. Okay, clear. Dali na. Andaman ang inyong mga armas. Musuh na sa bahay. Kailangan mapatay na nato si Dorina. Mahalo ni nga kapino. Humot mag-ayo. Diaran ako mapalit sa convenience store sa unahan. Salome. Huwag ka malipay nga ni ako. Gabi na. Tingpaway na. Dili raman sa kumagdugay. May ipaabot lang kong kasayuran ni mo. Unsam nga na? Doc, may mo bag at dili ka lang mamati na mo? Okay. Sorry. Sige. Pangbabae ra day na inyong hisugutan. Sige. Adto lang ko sa kwartos bata. Kunang imo tuyo na ko karon. Mao nga kumbensihon ko nimo nga maoy mag-leader ninyo. Paulit na lang. Kalma lang, Salome. Kalma lang. Naunsa ka ba? Mura man tagdili ta, amiga. Isulti na ka ng tuyo nimo. Ako na ang opisyal nga kontak sa mipuli karon ni Mrs. Grace. Nga mao si Mr. Grace. Mr. Grace? Ang bana ni Mrs. Grace ang mipuli sa posisyon sa iyang asawa. O kay patay naman si Mrs. Grace, mao nga si Mr. Grace na ang mipuli. Ug nalipay ang uban, kay dako ni siyang presyo sa matag-o sa bata. Mao kini rason nga mibalik ko og connect sa grupo sa mga Grace. Dili
Dili na lagi ko anang buhat. Makalakaw ka na, Olivia. Ayaw na yun pakita pa na ako din eh. Kay muundang na ko ni anang trabaho ha. Dili ka makaundang sa lumi. Unsa? Bisan unsaon pa nimo sa paglikay, dili ka na makaundang. O gano dili man? Tungod kay nasultihan na nako si Mr. Grace, nga nabalik ka na, naayo ka na gikan sa imong pagkasakit. Nganong imo man ning kipuhat? Tungod kay gikinahanglan ka sa grupo. Di more kahitang tulo ni Edmond sa atong trabaho. Nalimot ka? Huwag ko malimot. Pero ako na nagkikalimtan. Nalimot ka sa atong kasabutan. Ang mugawas. Patay. Sige. Dili na lang ko magdugay. Ugma. May meeting kita sa naandang lugar. Alas 9 sa gabi. Kinahalang mutunga ka dito. Usa ka itong iyang gipanalti. Dili na ko magagawas. Sa unsa? Shhh! Uy mo lihok. Napang mga katabang, nagmataba. Loloy, ilak na lang ng gate ha. Uy, paabuto na to ng mga pawang asuga. Unsa naman ka ang lakaw nila ni Puldo? Kunwa pa ni magsigi ungul-ngul ang akong samad. Muuban man unta ko nila. Gusto kong masiguro nga mamatay gyud karong gabi na si Salome. Milakaw na day ang imong bisita. Nagbata ka pa di ay, Joseph? Di sa ko makatugs nga magunhaw na sa mga pangitabo. Ingon sa di ko makatuo nga mahibalik na ako si Elizabeth. Ug salamat kay sa pagluwas sa atong anak Dorina. Obligasyon na nako isip usa ka inahan, dili pa? Oo. Tore. Unsa may tuyo atong imong amiga? Pabalikon ko niya og trabaho sa kong trabaho sa una. Unsa mang trabaho ah? Sa tindahan. Ako ko rin nag-manage sa tindahan sa una. O siya ang assistant manager. Mo ba? Unya? Siyempre. Ako din gibalibaran. Kay wa na ko mahinumdom ni ini. Imo na lang unta siyang gisultihan sa imong problema. Aron makasabot siya nimo. Dili mahimo mo kumpiyansa karon, Joseph. Unsay buot mong ipasabot? Leader sa sindikato ang ako napusilan og namatay pagyud. Namatay kini sa engkwentro. Dili mahimo magpasaya-saya unta. O gawas pa, naa si Nika o Nicole nga nakaila ka bibisyana og nahibaw siya nga importante nako ang bata. Dugay pagyud ay nga mahimong normal ang atong kinabuhi ini. Posible nga dili na mahimo normal, Joseph. Dorina, unsa ko nang gipanulti nimo? May tingali nga karon pa lang. Anaro mo na ang imong kaugalingon. Ngawa ko, Joseph. Oh, Dorina. Erling, oy, ingan ang wa man ka mamaon sa suga din sa sala, ha? Napagay ko'y gibasa. Ay mamahuway na ka, oy, gabi na. Ay, sa mukha ni Muloy. Ay, una ko nung katog dito, be. Ay, dili lagi mahimo. At pamaw na diha ba? Oh, ay, ako paong ini, be. Ay, kanahan yun. Ay, tonto ka. Kangit-ngit, ana, mabangga ka. Oh, napaw na suga sa sala. Panahon na nga musod. Uy, kamo, dali. Magpaduol ta sa putahan. Aray! Panugay! Ay, Ling. Ay, nakabati ka sa kong nabati, Ling. Bate mo lang. May mikagay sa gawas dito sa luyo sa luyong bahis bay. Lakaw. Ikaw dito. Aw, dili. Ay, so na lang ba? Ako rin nilion.
ako na yun. Ha? Uy, ang suga oy pasiga ah. Ayaw na. Hayag na sa gawas. Maala ka, pasigaon akong suga. Karon ka na hinon mo surrender nga niya ang bata. Ni ana nga atong anak. Naibaw ko nagduha-duha ka pa sa bata, Joseph. Pero, may paagiman nga mailhan yun kung anak ba ni mo siya o dili, di ba? Aduna. Ug mao na nga akong trabaho ugma. Okay, sige. May hinoon. Matuog na ta. Uy. Ala. Nahagbong man yung baso. Imposible sa kung mahagbong ni siya nga way midasmag. Uy. Unsa man ang... Oh. Ala. Anino sa tao man ang wa magliyok na naas luyos tanong. Hoy! Tao ka! Uungo ka! Ngayon ba to? Ungo ba ka? Hoy! Kaya Kok man to? Ang tao doon lagi! Haling-ling! Haling-ling pagtawag og polis! Haling-ling! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!